sa Maigsoon. Ing nasa imong tupad nga ang Ginoo magpanalangin nimo karong kapunon. O akong giimbitar ang matagusa sunod Domingo atong ikaduha nga anibersaryo sa kamaayo sa gugma nining mga iglesia. O kutob sa makadungog, welcome og willing og sana nang giimbitar ka namo sa Domingo, sunod Domingo. Pizza 20. O magampot na Maigsoon. Agig pagsugod Ginoo, ikaw ang among magtutudlo, Holy Spirit nga ang mga pulong nga among pagaistoryahan karon, ang mga pulong nga mogawas sa bakba sa imong tigpamaba Ginoo, mahimong dakong panalangin, maghimo Ginoo Hesus og kadasig kagana sa pagpadayon sa papangalagad amo usang giampo Ginoo nga mga among mga silingan, mga kaamiguhan, mga kaigagawan ug mga kaprentihan Ginoo nga makadungog magsibya nining maong preaching amahan, imong panagtigom nga unta Ginoo maghimo kinig dako nga milagro sa ilang kinabuhi kausaban pag-ampo namo o Dios nga dili ta molabayng kawang imong mga pulong mensahe nga maabot sa imong mga katawhan kini imong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Samtang ang mga Israelita, mga Igsoon, nagpanaw sila diha sa Kamingawan o miadto sila ni Moises kay nagmulo man ni sila. O si Moises sa dihang nakadungog sila sa mga mulo, sa mga katawhan, sa mga Israelita nga atubangan sa ilang tulda, sa ilang gikampuhan. Si Moises, mga Igsoon, miingon ta ang iyang responsibilidad. Ingon nga pinadala sa Ginoo bugat kayo. Maggiya kuno ka og mga thousands of people, mga gahig-o, naay mga asyos kayo, naay mga sigig bagutbot, reklamador, demanding. Mao ni mga klase sa tao nga gidumala ni Moises. Og sa pagkadungog ni Moises niini Maigsoon, sangpit siya sa Ginoo og miingon sa atong pilmerong slide. Nasa Numeros 11. Magsugod ta sa verse 11 to 15. Og miingon siya sa Ginoo, si Moises, tungod sa mga mulo ba, sa mga tao. Di niya masagang tanan. Nagampo siya sa Ginoo og nangutana nganong gilisod-lisod mo man ang imong alagad. Nganong wala mo man ako kay muti ug nganong sangunan mo man ako nining dakong bulaton pagdumala sa katawhan. Ako ba'y nanamkon ug nanganak na ining katawhan nga imong nga muingon ka man kanako kugusa sila ingon sa usa kayaya. So amo mahon day nga nagkugos og bata nga masuso og dada sa yuta nga akong gisaad nga ihatag ko ngadto sa ilang katigulungan ato saning sabton ri Maigsoon. Ingon nga mao'y naglead ba sa mga Israelita. Mao ni gingon sa Ginoo ni Moises nga kugusa. So sa to pa kugusa amo mahon, no? So kana kay ipa kugos nimo fragile na siya, dili na pwede nga mahug. Kabantay mo magatiman mong bata nga inyo ging hinayon. Imo ging taas kag pailob bantayan. So ingani igsuon ang pagdala ug pagdumala og mga katawhan. No? Kung naghunahuna pa ta sa atong gusto, naghunahuna pa ta sa atong interes, magmulo kita igsuon. Kung dili sa ato gyud pagdumala, ato gyud na siyang ipalabi ngadto sa uban. Kay kung wala ka kasabot sa imong bulhaton igsoon, mapareha ta aning Moises nga masigig mulo sa Ginoo. No? Kay gusto man nga kitay makita sa spotlight. Kitay gusto nga himuon nga bida. Dili igsoon. Kun dili ang kanang mga lagad ta sa Ginoo, kitay mo silbi. Dili kay kitay daygon maayuhan mo muwali pastoroy, maayuhan nimo pastoroy, manggihatagunan nimo pastoroy, buutanan nimo pastor. Nga sa dihang bati na ang imong ipakita ngadto sa imong mga descendant, mga sumusunod.
Unay yung sagana. Mao na mga igsoon, tanan nga mubarog ni atubangan, barog mo bisan unsa inyong agian sa kinabuhi, batuon man mo sa mga istorya, batuon man mo sa mga chika, o mga kasika sa gawas. Mao na mga igsoon, mao na nabatunan ni Moises, nagmulo sila maayo, i-criticize og maayo si Moises, nini higayuna, ug nisumbong siya sa Ginoo. Ug ang instruction sa Ginoo, kugusa sila. Ingon sa usa ka yaya nga nagkugos sa usa ka bata nga masuso ug dad-a sa yuta nga akong gisaad nga ihatag ko ngadto sa ilang katigulangan. Saad sa Ginoo ngadto ni Moises ani Abraham nga si Moises mo'y nagtultol sa mga Israelita ngadto sa yuta sa saad ug karon mga igsoon tungod sa mga mulo sa tao sa ilang mga reklamo si Moises sa sunod na natong slide asa man ako mangitag karne mao ni mga reklamo ba nga mulo ngadto sa mga tao diha sa tulda ni Moises asa man ako nitubag si Moises asa man ako mangitag karne aron nihatag kanila kay nanghilak tanawara luoy kayo kay nanghilak sila sa akong atubangan ug miingon hatagi kami karne kay sige na malinis lag kaugmana sigbalik nga pagkaon gihatagan bitaw ni sila daghan nga karne buntog mao ni igsuon nga si Moises na problema siya unsaon niya pagsagang ang problema mao nagampo siya sa Ginoo ug sa sunod nga slide kung ako lamay pasagdan, dili ako makahimo. Pag dumala ni ining mga tawhana, kay bugat ra kini, alang kanako. So may son, bisan si Moises nga gisangunan sa mao nga bulhaton, diingon bugat na kayo. Ya kita gusto ta mangulo, kamo lang. Kung way tawag sa Ginoo bitaw son, way gibugaton. Nganong panidin niyo mga alagad sa Ginoo, panidin niyo mga leader. Nganong andam man na sila makalib sa ilang trabaho. Nganong andam man sila makabiya sa ilang pamilya. Nganong andam man sila mangundang sa ilang trabaho, profesyon. Ngano man maigsoon, gitagaan nila gibugaton ang tawag sa Ginoo. Pero ingon nga bag-o. Ingon nga bag-o nga gisangunan. Ana gid maka-igsoon nga maka-experience ka. Og mga problema nga masugatan sa usa ka leader usa sa nangulo mao na igsoon nga dili pod kalikayan nato nga magbugot buta bugata ani nga gihatag ni pastor nga responsibilidad asa mamigpan sa mo tag way pan sa mo tag way mo ambag ang akong pangyawat maura gid na paiguan nakabaw ko nga mga leaders din nato diri sa simbahan nakasabot sila ana no sa mo nga mangyawat magita nga ma-overtime pero igsoon ang atong gi-invest diha sa Ginoo oras ug treasure nato panahon dili na mulabayng kawang amen ug karon si Moises mga igsoon nigawas gid sa iyang mga ngabil sa iyang mga baba sunod natong slide kun mao kini Ginoo patya hinuon ako dayon aron dili ako magantos niabot gayud sa punto igsoon nga nagampo siya sa Ginoo tungod baka kay gibugatan na siya sa mga tao nga iyang gidumala ampo sa Ginoo patya na lang ko Ginoo para mahuman na ni tanan ikaw pa sa imong tapad ing na dili unta ko mahimong ing ani nga alagad sa Ginoo amen. Kung naa kay bulhaton ka ra maigsoon, pikpika sa na imong tupad, gibugatan ka ba? Ha? Kay lain kay magdalatag ministry igsoon og bulhaton nga wala na ta sa kalipay. Kinahanglan nga naa gid sa kalipay ang imong pagbuhat maigsoon dili nga mapurtag mo. Way tabang way suporta. Way nidayig. Basig mapareha kaning Moises nga ginaupat siya na lang ko Ginoo. Kalisod sa daning kahimtanga.
Gigamit ni Moises igsoon ang iyang emosyon, ang iyang tinawhanon nga pagbati. Wa niya gamita ang iyang pagtuo. Din gipakita siya sa Ginoo. Ug ang pulong atong nadunggan nga niingon ang Ginoo, ako mag-uban kanimo. Bisan asa ka. So niining higayuna emosyonal o kalibutanon ang unahuna ni Moises. Gibugatan siya. Kung kita ipada sa Ginoo mga igsoon, kung kita sangunan sa buluhaton, ang Ginoo mag-provide sa tanan. Amen. Nasabtan niyo igsoon? Mao ayaw mo kabalaka, ayaw mo kahadlok kung kamo sangunan sa mga buluhaton. Nga naman ang Ginoo maoy mo tagbo sa tanan yung panginahanglan. Og una ta padayon mga igsoon, atay title diha. The courage to keep going. Mao na mga igsoon nga dili unta ta mawad-an sa kadasig sa pagpadayon. Kay usa sa makapaluya sa tao, usa sa maka down sa tao ang kining problema, ang kining mga pagpanaway, ang kining unta walay suporta. Usa nga makapadawon sa usa ka tawo nga dili siya makapadayon. Ang pinakakuan gid mga igsoon kanang imong emosyon, ang imong kalibutanon nga pagbati, ang imong kaugalingon nga desire. Kung magtan-aw gani ka, kung magsigi pagay kag lingi, sa dihang magpagamit ka, timanin niyo mga igsoon, lahi na ang perspektive sa usa ka tawo sa dihang muduol siya sa Ginoo. Kung magsigi pagay kag pangandoy ug nindot nga balay, nindot nga kutsi igsoon, di ka kapadayon saris sa dagan sa kinabuhi. Ngano man mao man unto imong gi-after. Posible ang imong bulahaton ministry nga imong pagadadon igsoon sa gulan nimo mga atik-atik. Atik-atik kay igsoon diskarte imo na to nga negosyo sud sa kongregasyon. Samot na ang mga leader, pastor ang mukuan. Daghang mga kasimbahanan ron. Din gigamit nila ang ilang kaugalingon nga interes para pagpadako sa ilang teritoryo sa kinabuhi. Lahi man tong ka Jacob. Nga si Jacob nakigbugno siya sa anghel dito sa Betel. Din nakigbisog man gid siya mayo, nakigrisling man gid siya mayo. Ug niingon siya, kung dili ko nimo ang anghel ba? Niingon siya kung dili ti kabuhian, kung dili ko nimo panalanginan. Mao na igsuon nga sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili unta mahimong ingana. No? Nga niingon man to si Jacob nga enlarge my territory. Sa atong pagduol sa Ginoo igsuon, dili ganato sa gulan o negosyo. Amen. Ingon nga proteksyonan nato ang atong image. Kay ngano man maigsoon, daghan kaayo karon ang mga pastor or mga leader nga lisod kay makapadayon kung mag-after pag mga kalibutanon nga butang. Dili pa man mahimong kontento. Wala pa mahimong kontento, wala pa maka sinati sa talagsaon nga kalipay nga nabatunan niya. Mao na ang daghang mga pastor nga mo biya gid sa pagpangalagad sa Ginoo. Pilio nila ang butang nga kalibutanon kaysa espirituhanon. Nga naman ang ako ding pangandoy day. Once gani mga igsoon nga mosunod ka ni Jesus sama ni Apostol Pablo, gikalimtan gid niya ang tanan ug nipalos siya ni Ginoong Hesus. Amen. O masahiran ra na niyo igsoon nganong magpadayon ta. Why we keep going sa pagpangalagad sa Ginoo, bisan nagkalisod-lisod, bisan nagangot, bisan lisod. Ngano man maigsoon, ngano man ang bandihanong ganti igsoon naghulat para nimo ug nako. Ngano man igsoon
nga daghan man kayo nga mga alagad sa Ginoo, ang ato ra bang gihisgutan karon di na maordinaryo nga tawo. Dili na sila mga minor prophet. Mga dagko na sila nga ug inila diha sa Bible. Kini si Moises ug ingon pa ka kita ordinaryo lang ta. Di ka ta mo ingon, Lord, kapuya di ko sig balik-balik simbahan, Lord Pamlite na mo, Lord, pero may magkuwang. May pag ni-overtime kwarta pa mi. Kini mga tawahan na mayroon mga bigati ni sa Bible. Ug sunod kini si Elias. Dili ni mga minor prophet ha, atong gisgutan ha. Mga big time ni sa Bible nga ni action ug ka-discourage. Kini si Elias igsuon sa dihang gigukod siya ni Jezebel. Patyon siya. Kini si Elias mayroon nidaga ni siya, nagtago-tago ni siya. Nagtago-tago ni siya igsoon. Nahadlok siya. Nga patyon ang iyang kinabuhi, mabawian sa kinabuhi. Wa gapoy kalainan si Elias ug ni Moises. Niingon gapon siya atos Ginoo, Ginoo, patyan na lang ko. Dili na sila mga ordinaryo nga tao. Mga bigati na si mga Biblia, dili na sila mga minor, mga major prophet na. Maunay katong nakapaulan sa Israel nga tulo ka tuig nga walay ulan. Mauna mga tawhana katong nagpakalayo sa halaran din mao'y nag-challenge ni Baal sa mga propeta ni Jezebel. Dito igsuon mga ngilngig nga mga milagro ang ilang gihimo. Si Moises nga sa diyang nitabok sila dito sa dagat nga pula, gipatabok sila sa Ginoo. Pero anong ning ani pa man sila istorya nga to sa Ginoo, Lord, patya na lang ko, Lord. Mao ni mayson ang ilang gihambin gibugaton. Nga na mausap na atong kinaiyar ba. Sa diyang maputos ta sa utang, Lord. No kalisod-lisod man taong ko, Lord. Sunod na unta ko nimo. Balatian ako, Lord. Wa man ni kayuhan. Basig maingon ka, patya na lang ko, Lord. Amen? Ayaw yung taon igsoon. Nga naman maigsoon, ang pulong sa Ginoo karong kahaponon magtudlo na to. Nga mo padayon ta sa kinabuhi. Sama sa usa ka babayi nga 12 ka tuig nga nagtalinugo na. Nahurot na ang iyang kwarta sa paggasto. Sa pagpatambal. So sa 12 ka tuig nga nagantos pabalik-balik nga balatian. Sultian ti kay igsoon kung wala siya ni padayon pagduol ni Ginoong Hesus. Dili siya mamaayo. Og karon tudloan ta sa pulong sa Ginoo igsoon nga unta makamauta pagpadayon niining kinabuhia nga puno kayo sa mga pagsulay. Puno kayo sa mga paglutos. Puno kayo sa mga persecution. Sultian ti kay igsoon itandi nimo ang Old Testament ug New Testament sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Dako kay kalahian. Ngano man sa Old Testament diin mga hadlok man sila. Mga hadlok sila. Pero diri sa New Testament igsoon panid-i ang panaw ni Apostol Pablo. Dili mahadlok og kamatayon. Bisan muagi siya igsoon sa tumoy sa espada, dili mahadlok og kamatayon sa Apostol Pablo. Panid-i kuno na igsoon. No? Matod pa sa ikaduhang Korinto 4:8-9. Matod pang Apostol Pablo, gisakit kami sa tanang paagi. Apan wala gayud mapukan. Naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. Gilutos kami sa mga tawo. Apan wala gayud biyay sa Dios ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Nagmo wa. Ano? Mao ni gahom sa Holy Spirit igsoon. Sa pag sangyaw ni Apostol Pablo sa maayong balita sa Minor Asia.
Nasugatan niya ang tanang klase sa mga tao. Nasugatan niya ang pagpangadaot sa mga tao. Ang mga batok alang kaniya, mga mulo alang kaniya. Ang mga tao na mga paborito, na mga favoritism nasugatan ni Apostol Pablo. Gibetray siya. Nasugatan ni Apostol Pablo. Gipasipadaan siya. Ang iyang kinabuhi nabutang sa peligro, nabilanggo siya, gilato siya. Ug mga igsoon, si Apostol Pablo wala nagmulo. Wala nagmulo. Wala lagi siya ingon nga Ginoo patya yung tao na lang ang tao ko. Kalisod ba aning akong gihimo? Wala mo ingon nga na si Apostol Pablo. Maon ta igsoon nga mao ni atong makuhaan nga nato og kinaiya pagtulunan kining atong mga giila nga hero upit nga bisan lisod ang ilang pagsunod sa Ginoo, ang ilang pagkamasinugtanon kanunay gayud nila gibuhat. Ang ilang pagkamasinugtanon igsoon gihimo gayud nila ang tanan. Kutob sa ilang mahimo bisan kinabuhi pangandoy kaugalingon nga interes ang kapalit. Basta mosunod lang sila sa Ginoo. Oh, grabe kay dedication no. Ikaw pa sa imong tupad. Naa ba kay sama ni ana ka dedikasyon? Unta mga igsoon, makabaton ng tag kinaiya igsoon. No? Nga masaligon kanunay sa Ginoo. Masaligon kanunay sa Ginoo panahon sa atong mga problema, panahon sa mga circumstances, mga mulo nga atong madawat. Kinahanglan igsoon makabaton unta ta og dakong pagsalig sa Ginoo. Si Moises, una siya gitawag sa Ginoo, niadto siya sa bukid sa Sinai. Kita gid siya sa himaya sa Ginoo igsoon. Pero pangutana diha, ngano pa mang ni action siya talikod balibad. Nga gipakitaan man siya og talagsaon nga mga milagro. Nawad-an siya kadasig or gibugatan ba siya sa iyang gihambin responsibilidad. Mao na maigsoon kung wa tay bitay sakto bitaw nga commitment, pagsanong sa tawag sa Ginoo, bulyaso gid ang labas. Dapat masabtan gid ninyo nga kung ipadala mo sa Ginoo, ang Ginoo mag-equip ninyo. Tinud pag-istorya mga igsoon, uyugon ka sa pagsulay, walay giuyog. Walay nakatilaw og balatian. Ang mga kauban ni Apostol Pablo nangasakit man gani. Sibir ang ilang mga balatian pero nang ayo maghapon sila. Nakapadayon man sila pagpangalagad sa Ginoo. Mao na mga igsoon kung natay mga balatian, dili na siya rason para dili ta kasimba, dili ta kaalagad sa Ginoo. Ang kuyog mabali. Nananon tay balatian, ganahan na nang tamusimba. Kung naata sa kabaskugan sa panglawas, magsige tagligay simba. Kini kinayas tao. Baliktad no? Mao na maigsoon dire sa Hebreo atong basahon sa Jis. Busa ayaw wad-a ang inyong pagsalig. Naa diha, ayaw wad-a ang inyong pagsalig. Panahon sa mga problema, panahon sa mga sirkumstansya, panahon sa mga mulo. Ayawad ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Ato sa tiwason og basa. Kinahanglan nga ilubon kamo. Mao nay kinaiya aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaad. Mao ning magpadayon ta igsoon. Kay sayang ang imong hinaguan, mahimo ng disqualified. Ma-disqualified ka. Ngano man, kung di nimo dawaton ang dako nga bulhaton sa Ginoo sa kinasing-kasing gayud. Lisod kayo igsoon. Si Moises tungod sa
Minus man siya pailob. Imbis ang bato iya raw tatong sultihan nga moagas ang tubig tungod sa iyang kapungot, tungod kay nagmulo na mga tao. Way tubig, way tubig. Napus-pus ang bato. Kita niyo Megson? Way pailob. Mo na Megson sa pagdumala nato sa mga tao, ingon nga kita mga leader tanyo, nagdata niyo mga gagmay nga mga bulaton. Andam ka mo pailob. Tudloy atong kagalingon nga mo pailob ta. Nga naman basig di ta makadawat sa saad sa Ginoo. Nanaon ta toy gisaad ang Ginoo. Tanawa ra. Ison? Kung mo persevere ka sa imong bulaton, makita nimo igsoon ang saad sa Ginoo sa dihang inighumana. Sa dihang inighumana sa imong trabaho. Ang uban nato diri nakakita na kung unsa nagapamuhat ang Ginoo. Dili pa man mga espirituhanon nga butang nga gihatag gyud apan sa mga material nga blessing. Gipatilaw ta. Wa nimo panganduya, pan niabot. Ngano man na Bayson? Tungod sa imong pagka mapaulibon sa pagsunod sa Ginoo. Nahimo silang successful. Ilang pamilya, ilang mga anak. Ngano man Bayson? Kung dili ka kay ba mo pailob sama sa usa ka tawo nga mag-uuma, nagsabod siya binhi, niabot ang ting-ulan, naay pipilara ang nitubo, kay ang uban gituhak sa manok. Pero at least na ito nitubo. Pagtubo sa mga binhi, igsoon, naay mga pipila nga ni turok, agoy, gi atake man po na sa mga salot, mga ud, mga grasshopper. Lisod kayo igsoon ang kining mamuhata. Magsige pagikag bugas sa papailob, pugas sa paghilak. Apan timan ni igsoon unsay imong gipugas, mag-ani og kalipay. Oh. Kining gadupluri. Pastora Marlene giludhan niya, gihilakan niya mayo. Oh, mao ning kita na ingani ta. Taas nga pagpailob, daghang mga badlongon, daghang mga pasaway, apan nagpadayon gapon, nakakato naman ta. Nakakato na mo. O mag-away-away gapon mo. Magbugbog ta, babay gapon. Mao may suon, kinala magkaton ta. No, natay mga ato lang kung paminawon gud kung no, para maglikay ba o kanang maglikay ta nga makapasakit ta. Mao naging gitawag ta Kristyan nga makabaton tag kinaiya ni Kristo. Unsa man na makabaton tag kinaiya ni Kristo? Kanang forgiveness. No? Usa sa nine of the na sa bunga sa balang espiritu, di pa forgiveness na ana, wa ano? Ha? Nay forgiveness ba? Ha? Naaguroy. Ha? Why forgiveness? Atong tanawon. Atong tanawon forgiveness. Nakitaan ginirma Galacia. Naibaw ano ba na pastor niyo? Kisa may nakauna da? Ha? Ala, kisa ay nagbasag Bible da? Oh. Nawa? Ha? Adya, basa ako na bro. Apan, ang Espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka minatudon, pagka mapabsanon, o pagka mapugmanon sa kaugalingon. Suwa, day. Pero nganong, niingon man ko, mga igsoon, nga, maunay kinaiya ni Kristo. Ha? Sa dihang si Jesus Christ, gilansang dito sa cross sa Kalbaryo. Nagampo siya sa iyang mga kaaway. Amen? Huwag imposible kayo nga watay kinaiya ni. Kanang mapasayloon. Ngano man, si Stephen igsuon. Usa sa mga 7 deacons nga gipili sa mga apostolis. Sa diyang gibato siya sa gipanguluhan ni Saul, ni Apostol Pablo.
Di ba? Wala man siya magdumot sa nagbato niya. Nagampo siya nga to sa Ginoo. Pareha siya ni Jesus. Mao na igsoon nga kining kinaiya ni Kristo sa usa ka believers naagi na siya. Amen? Dili lang nine fruit of the Holy Spirit. Masinati na nimo igsoon ang kinaiya ni Kristo sa diha na sa akto. Nganong makapailob man ang usa ka tawo, nganong makapasaylo man ang usa ka tawo sa dihang musunod sila sa Ginoo. No? Kay timanig soon ang kining pagsalig, balikan natong pagsalig. Kanang pagsalig igsoon bisag gisaada na ka. Tanawa si Abraham. Wa siya kay direksyon sa Ginoo ha, sa iyang pagsunod sa Ginoo, apa naay saad. Lakaw Abraham sa yuta nga akong gisaad nimo. Way direksyon. Ana nimo masukod ang imong Ginoo, ang imong pagsalig. Huna-naa ako no, kung ikaw naglakaw ka karon, manimpad ko. Unsaon pag-uswag niyo kinabuhi, Lord? No read, no write man ko. No read, no write ka. Pero ang imong kapasidad igsoon, sultian ti ka, wala na kinahanglan sa Ginoo. Kanang imong kapasidad ngano man, pwede man siya kapanalangin. Si David ay usara man to siya ka magbalantay sa karnero nganong nahimo man siyang hari. Amen. Mao na igsuon sa dihang musunod ka sa Ginoo, naalagi ang panalangin, salig lang. Kinsay nag-appoint nimo, kinsay nagpadala nimo, kay ngano man wa ta gipadala sa Ginoo nga ikaw imo rang gusto. Alakaw imong gusto. Di ba? Dusmo, dagma ka. Balik ka sa agi, kay imo man gusto. Pero ang gusto gani sa Ginoo igsuon, bisan pag wa kay mani, bisan pag talikdan pa kasi imong mga amigo, talikdan ka sa imong pamilya, musunod gyud ka sa Ginoo bisan way suporta. Amen. Ingana ang pagsunod sa Ginoo igsoon. Kay kung muingon gani ka, wa koy suporta. Wa koy backup. Ang pagpangalaga igsoon, mayabo. Nganong mayabo man igsoon? Nagsalig man ta kay daghan man ta. O maunay gitudlo sa Ginoo niining atong iglesia diri. Gitudloan ta sa Ginoo nga musalig ta niya ayaw sa tao. Ug mao ning God of glory maigsoon diri sa suong nga nibarog siya. Dito po sa saak. Naday tay mga kuan ninyo, pariner. Ani igsoon makita nato kung tinuod ba kita nga pinadala. Bisan wala nay kwarta, bisan wala nay suporta. Mga lagad gyapon ninyong pastor. Kamu, mga lagad po mo. Amen? Ikaw pa yung tapad, mga lagad ta, bahala. Karon magsoon. Ingon nga pabalo na to, kay mag-meeting pa man ta. Ay mo pa maula kay mag-meeting ta, mag-final meeting ta. Ingon nga pabalo na to, magsoon. Ingon nga kita nga mga pinadala tanyo, mga pinili nga katawhan tanyo sa Ginoo. Timan ini siya igsoon. Nga walay alagad sa Ginoo nga gipakabsan sa iyang tabang. Walay alagad sa Ginoo nga gilisod-lisod. Ngano man mga igsoon, ang Ginoo adunay solusyon. Adunay pamaagi mga igsoon. Mao nay makita nato sa sunod tong slide. Ang Ginoo adunay pamaagi ug solusyon. Asa man nato makita? Diha sa Filipos 4:19, matud pa ni Apostol Pablo, og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa naghingapi niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. So mao day ang Ginoo siya mo provide, mo sangkap sa tanan natong gikinahanglan diha sa battlefield. Muhimo ra kita igsuon sa atong katungdanan, ingon nga tinawag sa Ginoo. Amen. Ngano man, siya may magsangkap nimo, di lagi ka makulangan sa pulong sa mensahe. Unsa imong kanon, unsa imong ibiste. Ngano man maigsoon. Mao man giingong Jesus Christ. Ayo problema ha. Unsa isulob nimo, unsa kanon ninyo. Sa mga alagad ni sa Ginoo sa gusto mo sunod ha. Kay ngano man ang Ginoo nga naa sa langit nakahibaw ng daan. Wala pa ka nagampo. Wala pa ka nidul, nakahibaw na siya. Mao
usa ni sa problema sa tao kanang anxiety. Mao na siya ang kanang kabalaka, mao na mulumos sa pagsalig sa tao. Pagsalig na kay pagsalig. Pero mulihok man ang emosyon nimo. Tawhanon kalibutanon ang kabalaka ug anxiety mulumos na sa imong pagsalig ngadto sa Ginoo. Mao nang ang mga apostoles niingon sila, Lord, padaka ang among pagtuo. Palakasin niyo po ang aming pananampalataya sa iyo. Ngano man mga igsoon, weak ang ilang pagtuo pa sa Ginoo. Nay usa kay gayon, nay mulo. Nga gipaabot ngadto ni Jesus Christ. Usa sa nangayo og kaayuhan. Niingon, magtutudlo. Amo naman ning gidang ato sa imong mga disciple, wala man sila kaayo. Ngano man maigsuon. Kulang ang ilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Nganong wala man sila kapahawa. Pag-ayo sa maong balatian, sa maong pasyente nga nangayo og tabang. Hindi adto siya ni Jesus. Amo naman ni gidang adto magtutudlo, wa man sila kaayo. Kabasa mo sa Bible? Kulang ilang pagtuo, pagsalig. Mao na niingon si Jesus, kung naa mo'y pagtuo sama sa liso sa mustasa, makahimo mo pag sugo sa bukid, problema balatian. Nga hawa, balhin. Dili nga to sa inyong silingan, balhin. Ug muhawa ka. Amen. Sama lang kuno kay nga pagtuo apan lagi kay kung ang atong pagtuo lagi matabunan na siya sa pagduha-duha. Wala, useless. Apan kung parihagi ka sa babay nga igir kayo nga makahikap lang gid ko sa sidsid ni Ginoong Hesus, mamaayo gid ko. Naabay halong pagduha-duha? Wala uy. Mao na lang to last option niya igsoon nga mamaayo siya, nga naman gihimo naman niya tanan nga para mamaayo siya. Hurot na iyang kwarta kaptangan apan tungod kay aduna gayud siya pagtuo kang Ginoong Hesus nga makahikap lang siya sa sidsid. Ang iyang pagtuo nibunga gayud. No, yan naa ba tay pagtuo. Ang imong pagtuo di po nimo butang aksyon. Makita na nimo diha igsoon sa dihang mayon ka. Tagaan lang tamog ka ng gamay nga kwan advice. Ang uban nakakatuon naman ani. Kining ato mga pastor dire, mga leader nato ninyo, mga dinihugan na sila. Ayaw mo pag atubili, ayaw mo pag kaikog, paghangyo. Di man pangay kwarta. Di man pareha ng uban nga mga kwarta. Hangyo ayo, pastor, ampuy mi. Pastor, ampuy mi. Ngano man kung imo nagibuhat igsoon, ana, mag-exercise sa imong pit. Dili man ang pastor may maayo nyo. Ang gahom da sa ngalan ni Jesus. Amen. Basig paano nyo gi-exercise? Kaysa na may dili nagkan mo ko nakita nga moduol sa pastor. Pero ayaw nyo pabutay igsuon nga birahon pagid mo diri para ampuan. Kung dili buhatan ninyo anytime bisag dili iling Sunday, pastor. Yampo financially, pastor. Pastor, yampo nga akong bata, pastor. Gihimo na sa inyo, pastor, ug nakita na nako una ko ni barog diri. Di man ta mahimong magtutudlo. Expert nga magtutudlo kung wa ta kasuway. Wa na to masuway diha sa field. Sadang mutuo ka igsoon sa tao nga gipadala diha sa Ginoo, makakita mo katingalahang butang. Amen. Makita mo katingalahang mga butang. Ako lang ang pahinumdom nyo og timani mga igsoon. Ang sunod nato nga isgutan. Tikawin na lang niya. Ang Ginoo kanunay nagatiman ninyo. Anhin na nato makita sa Pilipos 1 Pedro 5:7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. So mauni mga igsuon ang makahatag nato kadasig ingon nga mga believers, ingon nga followers ni Jesus. Pero dili gapon na magmatter sa bersikulo ha. Pwede ra man na nato piyungan, pwede po na nato palapson pikadunggan. Ngano man bisan gani si Moises
Ginoo gito ng istorya. Dili ko mo biya, dili ti katalikdan. Kumantay mo? Dili ti kabiyaan ni talikdan. Pan nganong si Moises nawad-an magpagsalig sa Ginoo. Nganong niingon pa man sa ito, Ginoo, patya na lang ko Lord. Kalisod ba ning mga tao nga imong bisangon ka nako? Oh. Kini siya mga igsoon, nagpahinumdum ni nato ingon nga believers nga dili ta biyaan sa Ginoo. Dili ta niya ingon sama sa usa ka babae nga balo. No nga wala na magtagad niya. Kita gibiyaan ta ni Ginoong Hesus. Apan ang iyang Holy Spirit, ang Holy Spirit maoy ni puli kaniya nga nagpuyo diri kanato. Ug mao na igsoon nga ang katawhan karon nga musunod ni Jesus Christ makabaton siya kusog. Dili na siya makabaton og kahadlok. Kung sige pa mo kahadlok sa inyong kinabuhi, konsultahan niyo kinabuhi. Basig wa mo man-burn again gid. Ang puno mo sa kahadlok kabalaka. Ambot lang ninyo. Nga naman, kay ang espiritu nga gihatag ninyo, naghatag magkunsa, kaisog. No? Self-control. Kung may self-control, inspeksyon na gapon yung kinabuhi. Sige, tagbasa Biblia, waag gapon. Nga naman, maumay bunga sa balang espiritu. Nga, nagpanglihok sa mga believers. Kabantay mo, nga bisan ang kamatayon, bisan ang kinabuhi ni Apostol Pablo, gitagna na sa usa ka propeta nga si Agabo. Nga, mamatay ka sa dihang maadto ka sa Jerusalem. Apon nganong nipugos pa man si Apostol Pablo pag-adto sa Jerusalem. Dili na mahadlok og kamatayon. Apan ngano man to si Elias. Nga gigukod gipangita nga to ni Jezebel. Hadlok lagi siya, hadlok siya patyon. Kinsa may manghas pag-adtog Middle East. Pagsangyaw mo dito. Adto mong China. Pero adunay mga believers mga igsoon, mga magtotoo dito sa China nga ang ilang mga kanang fellowship na ilawom sa yuta. Ilawom sa yuta. Dili sa mahadlok bisan naay balaod ba nga gipakanaog nga ginadili gina siya, forbidden gina siya. Apan nganong naam kay mo himo. Tungkod na sa Holy Spirit nga nag-activate, dili mahadlok. Bisan unsa pay mahitabo, bisan bilanggo pa sila dito. Mo ni nabatunan na Apostol Pablo. Kamu diha kung musir mo sa Ginoo, ya puno mo sa kadlok. Konsultahan pa yung kaugalikon. Basin yung pagka mauwawon, nagpadaog mo. Kaya ang espiritu ra ba nga gihatag sa Ginoo nato, kinahanglan dili ta mahadlok. No? Og akong pabawon sa matag usa nga hinumdumi ninyo ni kanunay nga ang Ginoo nag-atiman ninyo, nagpangga, nagpreparar siya og solusyon. Ingon nga mosunod ta sa Ginoo, dili siya makabsan sa pamaagi. Dili siya makabsan igsuon sa mga ingnon ta, mga ingon sa ngalan ni, mga sitwasyon ba nga moingon ka nga wala nay mahimo, pero makita dai nimo dai igsuon sa mga butang nga moingon ka wala nay chance. Kung imo lang na siyang ibutang sa kamot sa Ginoo, makakita dahil ka igsoon nga kung unsa ang Ginoo magpanalipod. Kay sultian ti ka ang tao igsoon, magsige ra gina siya panagang sa problema. Problema. Ngitag solusyon. Pero mga igsoon, ang resulta wa gapon. Nga naman, narong man yung formula. Ang kana ganing formula mga igsoon, ang kanang imong pagpaningkamot. Of course, maningkamot Maningkamot ta. Ang katudeng 12 ka tuig nga babae nga nagtalin. Naningkamot man to siya. Pero mga igsoon, nawa niya. Wa gid niya makuha igleksyon. Nga basig moabot sa punto ba nga mga hurot na ni atuwa ninyo. Hasta ang imong lulag-luloy, imo na naiprenda. Wan agi taon tay maut-ut, wan agi tay makuha. Ang Ginoo ra gid atong gikinahanglan. Amen. Maurang kapag ayuhon ka, masigir ka pong kagpangaway. Maurang kapag ayuhon ka, balik ka pong kangato sa imong bisyo. Balik ka pong kangato. Nindot atong ayuhon ka, mahimo kang maayo nga citizen, law-abiding citizen, manggihatagon. Nindot atong ayuhon ka nga kanang mahimo kang blessing. Nindot atong ayuhon ka nga mahimo kang pastora o pastor. Amen?
Ako yung ayuhon tayo, samot nung taga kuan. Adi, wrong. Ako magsuon, masugo, namagi ko'y balatian. Pero naayo man po. Sakit akong ngipon dire. Gaanta mong testimony. Naayo siya. May unta, musunod tas Ginoo natin mga pagsulay. Pero sultian ta mo, wa man makapugong ang pagsulay. Ingon kay ko sa Ginoo, ngam di ko ayuhon na ni. Naayo mga man. Anong gisulayan ra ta maigsoon para ang atong pagtuo mulig-on siya. Kung wa kay kalisdanan igsoon, lisod kayo pag tubo ang imong kinabuhi. Lisod kayo, ngano man maigsoon. Ang kanang pulong nga imong nabasahan, maaplikar na nimo sa dihang naay mga circumstances. Anha na nimo diha. Mamanso ka da dapita. Anha na makatuna ng imong gibasahan, ang imong nadunggan sa battlefield sa tinuod gayud aktual. Anha na diha. Sultian ka. Mas dato pa ta kaniadto sa South Korea. Kaniadto ang mga Koreano mga igsoon nagnangyaon sila, nanrabaho sila. Bisan kuno diri sa Pilipinas, naghimos lag kuno bridge. Tungod sa ilang kalisod, mga una nang kuno lusog mga sagbot-sagbot diha sa daplin. Mas dato pa ta South Korea yun. Pero tungod sa ilang kalisod mga igsoon, didto naghimo nila nga mahimos lang mauswagon. Takas nila dito gas. Kita diri mahal kayo ang atong gas. Taas kayo sila dito gasto sa panginabuhi. Kita diri tungod kay sayon ra ang atong klima. Pandito igsoon makita nimo ang mga tao dito. Makabaw sila mag-preserve sa atong sa mga pagkaon. Kay pila ra man ang pagdagan sa panahon, mo winter na pod. Mga matay na pong mga tanom dito. Lisod kayo. Kita diri maggamos mata. Pero dito igsoon ilang i-ferment ang mga cabbage, mga pipino, sibuyas, hasta ng ahos, unsa naman mga pagkauna. Tungod sa kalisod, makakaton ang tao. Amen. Mao nang natay mga kalisdanan, makakaton ang tama igsoon, dili ta puro litramo. Puro na lang sinawayay. Kundi makakaton ta igsoon sa mga lisod nga kinabuhi. Nga diha ta dapita ma-strong. Diha ta dapita maigsoon nga mubarug nga lig-on diha sa pagtuo. Kay sa dihang isiki na, sa dihang magkagubot na ang church, iglesia, ngano man kay ari man gina musud, naam gi musud. Nga moy mo patibulaag sa mga tao. Ari na magsugod sa sud. Na may lubong musud. Mao na bantayan diha sa panahon na sa mga kalibog, panahon na sa mga ma-divide na ang pagtuo, doktrina, ana na makita igsoon nga sa imong pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Asa bagid imong pilion? Padayon ka na may panag-away-away, na may panagbingkil-bingkil. Asa man imong pilion nga basig di ta kadawat sa ganti saad sa Ginoo. No? Trilling kay dan dapita. Mao na pinaka-trilling sa pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Kay sa dihang 99.5% na lang diha ka dapita mo surrender na, muhunong na sa pagpangalagad. Gamay na lang kay kuwang unta. Mao nga to sa dag-anan dito pa ka surrender. Kay kusog na kay ang pressure. Grabe na kay ang balod. Grabe na kay ang problema, din ano ko magwanta, din ako Lord disqualified na to imong giagian. Amen? Nga naman, wa man ka padayon. Nga musunod gis Ginoo. Problema, persecution, sud sa pamilya, labi na ang sud sa pamilya, persecution. One ay gamay na lang ta kay kuwang Lord. Pero nagpadaman ta sa atong kaugalingon gibugaton. Maparehata ni Moises, maparehata ni Elias. Amen. Nga unta makabaton ng gidon tatag kinaiya igsoon nga para pareha ni Kristo nga di mo surrender o kinaiya ni Apostol Pablo nga dili mahadlok bisan mo agi sa dalan sa kamatayon. Amen. Og mabarog ta may igsoon magampo ta Ginoong Hesus among pagampo Lord sa mga pulong nga among nadunggan Ginoo. Ikaw maghatag og dugang katin-awan nga dili kami mo surrender Ginoo sa among mga nagian sa kinabuhi. Mapait man kani ug mga daghan kaming madunggan sa gawas.
Isip nga imong mga tinawag Lord, imong mga anak, imong mga pinili Ginoo, unta among masabtan o Dios kining pagpangalagad namo diha kanimo Lord. Nga dili lang ni pagpadako sa among kaugalingon, kundi dili Lord pagpaubos ni sa among kaugalingon Lord. Sa among pagsunod diha kanimo Ginoo Hesus. Lord nga among himuon ta Ginoo ang priority sa uban Lord. Nungka ang amoa. Tuloy ang matagusa kanamo Ginoo nga mopailog ug modako ang among pagsalig kanimo. Kay nagingon ka sa imong pulong Lord nasa panultihon. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton kay tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ginoo, ikaw makigistorya kanamo Lord. Pinaagi sa imong mayong balita. Nga unta Ginoo Hesus, makulit kini ug masilsil kini sa among mga hunahuna kasing-kasing Ginoo. Nga panahon nga naa kami sa kalibog, panahon nga kami naa sa kagulanan, panahon nga naa kami sa pressure Lord. Mga mulo, mga problema o Diyos. Dili kami Ginoo moingon nga mususaid na lang sa among kinabuhi Lord. Kung dili ilig-on kami amahan. Walang espiritu, ikaw maghatag og mga lutsanan, mga pamaagi Ginoo para kami makapadayon o Diyos. Katong among makaigsunan Ginoo nga nanghina ang ilang pananampalataya o Diyos, palakasin niyo po amahan. Katong mga katawhan amahan, makaigsunan namo nga naa sa balatian, ayuha sila karon Ginoo. Bisan pa na among mga estudyante Lord nga naglisod sa ilang matag adlaw nga pamiliti, ilang tuition tagbo usab kini Lord. Mga ginikana namo, mga amahan tabangi Lord nga mahimo nga kanunay nga productive ang ilang pagpatrabaho. Mahimo Ginoo Hesus nga kanunay ang kadasig sa pagtrabaho, ang gugma sa mga kabataan o Diyos. Amo sang pagampo Lord ang mga katigulangan nga ikaw maghatag kanunay kabaskog sa ilang panglawas Lord, magasustain ka sa ilang kusog nga kinahanglan naman. Bisan ining bulhaton o Diyos, ikaw magapanalangin na ini amahan. Gamay lang kini amahan apan ikaw nasayod nga unsa kini kadako nga maghatag og impact adtong makadungog niini. Among pag-ampo o Diyos sa mga panalangin, sa mga pulong nga among nadunggan Lord nga magsilbi ni Ginoo Hesus nga maghatag og kalig-on kadasig sa among pagpangalagad kanimo. Bisan amo sang giampo Ginoo katong mga katawhan, mga bisita namo nga nakadungog na sa imong mensahe Lord, nga mingawon sila sa imong mga pulong ug mensahe Ginoo. Among pag-ampo usab Ginoo Hesus nga ang imong pabor, ang imong talag sa among pabor Lord, magalukop gyud amahan sa tibuok namong panimalay. Among pag-ampo Ginoo, ikaw mahimaya sa tanan namo nga kinabuhi, ikaw pasidunggan sa tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.